Hayan sa April 8 na madawat sa mga tricycle driver sa Lapu-Lapu City ang tag 5,000 pesos nga cash relief assistance to individuals, sectors, and communities in especially difficult situation. Matud ni Sheila Bailosis, ang pangu sa City Social Welfare and Development Office, miabot na sa 4,135 ka mga tricycle drivers ang naduso nila nga lista ngadto sa DSWD7 aron mahatagan sa 5,000 pesos nga ayuda sunod simana. Gibasihan nila sa maong listahan ang record sa City Attorney's Office ug sa Federation of Lapu-Lapu Tricycle Operators and Drivers Association kun FELTODA. Apan giklaro ni Bailosis nga ang maong listahan hashasan pa aron masiguro nga wala magdoble ang mga pangalan. Ang payout himuon unya sa City Auditorium ug sa Covered Court 1 sa April 8. If naapay dili maapil ana and they have the permit, no, they are really professional drivers, no, legitimate gud sila nga tricycle drivers, we are looking forward na there will still be other batches as per discussion pod sa DSWD7.